Ay, ikaw na lagi. Anong imong pupugsan nga? Huwag mo tayo kabaulan. Dako din ka ba ulan ako ha? Gidano na ni. Gidano na ni. Laki mo pugas sa tuwa. Pagkapoy kini nga pugas. Ay! Tingpugas na. Tinguwa na. Tinguwa na. Tingpugas na gidron. Saan ka pa nasun akong bana nga? Di ka pugas akong bangag. Be, ako na mapugas akong bana akong bangag. Oh, timbog na. Tingpugas na. Tinguwa na. Tingpugas yung panahon na. Be, mapugsan ko na sa akong bana akong bangag. Be, wala agad siya rason yun. Dali na. Dali na, Gogs. Dali na ba? Dali na yun. Pugsin ako. Pugsin ako ba? Kalagas na rin mo. Isa may Pugsin ako. Isa may pugsan. Tinguwan ako, tingbugas na. Wala kaya rason na dili ka makapugas po ka na to. Tinguwan na. Dali na. Pugsin ako. Tingbugas ron. Isa may pugsan na to. Mawag tayo kabaulan. Naako ka ba ulan? Dako ka ba ulan? Dako kayo. Tinguan na at tingpugas na. Pero isa may akong pugsan. Mawag tayo kabaulan. Kadakwalik ka ba ulan ang nakuha? Kadakwalik. Oh, pwede lang hindi ka. Dali na. Hindi ka ito sa init. Kaya ka mo tinbugas at tinguwan na. Nangga ko kaya son. Dali na ba? Sige na. Sa kapuyag yan mo. Discarding. Ikaw ba ha? Atong tig-init, sige biya kagreklamo kay. Tig-init kayo. Alimuot kayo. Dili pwede mo sige dapat kay alimuot. Nya ka mo tig-uwan na, tigpugas na, pagbugno na panahon na, hindi po kailason. Nalang po kailason na hindi pagpugas. Buksin ako, sa Isa may lisa. akong pugsan. Mawag tayo kabaulan na lagi. Kapuyag rin. Dako hindi mo ka maulan. Karoon pa muna yung mga baul. Kailangan ba na siya gunahan, hawanan. Ay, wala, limpyo na. Gikaingin na. Oo, gikaingin na. Hawa na kayo. Gunahan ko gahapon. Ya, kanang kaingin. Dapat basta nadarungon ka ng mga liki ba nga. Dapat Ay, sobra pa sa dahon. Pero tinandang ko pa. Ang liki ng daan. Ako kay liki. Ang pagpugas na kuwang na pugsin ako. Yung pugas na ako. Dali na. wala tayo kabaulan. Kaya natin pugsan. Kuya, yan yun. O, dako kayo na yan. Dako kayo. Kumaulan na. Pugas. Ano mabugas ng lutang nga? Dali, yun. Ay, ikaw na lagi. Pugas na. Anong iyong pupugsan nga? Huwag mo tayo kabaulan. Dako kayo kabaulan ako ha. Gidano na ni. Gidano na ni. Laki mo pugas sa tuwa. Pagkapoy kini nga pugas. Ay, dinugin na pugas. Ayun na. Huwag tayo kabaulan. Hello mga idol, na ako ay duwaon mga idol, ang apaldo mga idol niya. Atong ganahan rin mga idol ang mines. O daghan siya nga game pero akong ganahan rin ang mines mga idol. O pwede rin mo kapili dito mga idol kay daghan kay tagaduaan diya no. O atong ganahan rin kay mines. Mobita diri ug kuan mga idol. Atong ibit diri kay tayo sa kamay ni loading ka dito. Atong ibit diri kay pila. Atong ibit diri atong ibit diri 200. 200. 1,000. Oh, 200 na 200. Oh. Bit 200 ato i-bit mga idol no. Oh, bitag 200. Atong likayan ri kanang 4 mines kani ba? Bump. Oh, bump. Maura gini atong likayan ri. Oh, ha? 200 ato i-bit. Una. Oh, ha? Pagsit. Duha. Oh, wala. Tulo. Oh. Upat. Oh. Dali ri kay cash out. Oh, cash out. Dali ri kay easy money ri kay mga idol. Oh. Puna na to mo bit gyapon ta. 200 gyapon to i-bit. Oh, sa duha. Tulo. Upat. Dali cash out. Oh. Puna na gyapon to usang mga idol aron dili ta mangang. Oh, bit gyapon ta. Oh. 200 gyapon na to i-bit para di ta kansi. Oh, ha? Oh, ala. Oh. Aso. Oh. Ay, sakit. Yan ang kwarta. Oh, perti na kuha. Oh, ora, perti na times 2 400 pagit. Ang imong 200 may imong 400. Oh, isa pa inyong gipaabot. Nasa comment section ang link.